Mga may buntag sa tanan maga karon maga. Kaya napunta diri sa bukid maga, kaya atong pagtunon maga, atong trabahoonon. Mari nag ako rin gitiwas maga, kaya tuning atong sa vlog ato una maga. Wala ko ni mahuman diri, o karon akong gibalik karon na adlaw diri maga. Tag mahuman na ako ni maga, balik ko sa Igbaw, na pa dito sa Igbaw. Salamat ko sa inyo maga sa tanan akong viewers na maga, unta maga suportahan niyo ang channel maga. Sa subscribers na ko na mga tanan viewers, salamat kayo sa tanan. Ta kanunay mo sa akong suporta. Maga, pabalik yung maga. Trabaho ta maga. Para may agit ang adlaw maga.
Maga, og salamat kay sa akong mga viewers maga og akong video kini karon maga dire ra Kotob. O unta maga suportahan niyo akong channel maga. Bali maga, kini nga ako maga sa next vlog na ko ani maga sa pag-upload ako outro maga. Pagtiwas na to ay nga trabahoon og maga salamat kay diha maga sa mga viewers ako maga. Unta maga suportahan niyo akong channel og maga mo dire ra ko to video. Salamat sa maga. Thank you kada sa maga. Salamat maga.